Unya usa ni ana kaadlaw. Sa diha nga ang mga langit nung binuhat may atubang sa Ginoo, didto usab si Satanas. Nagmeeting ang mga angels, si Satan present po diadto, uban kanila. O gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan akong nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Uy, si Satan di ba? Gasuroy-suroy din sa tibuok kalibutan di ay. Pagbantay basi masuroyan ka ni Satan. Na verse 8, giingnan siya sa Ginoo, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat ug dautan. Wow, kaanindot sa kinabuhi ni Job. Gipasigarbo siya pag-ayo sa Ginoo sa atubangan ni Satanas. Pero kabalo mo, usabya ni kapag challenge sa Ginoo kan Satan. Nga tintalo ni Satan si Job. Tanawa, verse 9. Mitubag si Satan, mosimba kaha si Job kanimo kung wala pa siya'y giapas. Gipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iya. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat ug gihatagan mo siya daghan kaayong kabtangan diha sa iyang kayutaan. Apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tag dili ka ba niya balikason. Gatuo si Satan mga igsuon nga nagsimba lamang si Job sa Ginoo kay na siya giapas. Dili gyud kay ang Ginoo ang iyahang gihigugma kundi ang mga gasa nga ihatag sa Ginoo sa iya